House tour sa bagong balay ni kapuso primetime queen ug King Marian Rivera ug Dingdong Dantes gipalili kauban ng respetado ug veteranang journalist Jessica Soho. Gipakita nila ang mga paboritong bahin sa balay, din sagad sila magkatapo kauban ng Dantes family. Highlight sa house tour ang study room ni Dingdong Dantes nga gidisplay ang iyang mga koleksyon ug ang room ni Marian Rivera, din siya mag-conceptualize alang sa iyang negosyo. Papansin mo ba kaya ang tulad ko? Daghan na nalingaw sa TikTok video ni Kiray Celes kauban sila Christian Antolin, Rafael Landicho ug ang kapuso primetime queen ug ang TikTok sensation Marian Rivera. Ang maong video niabot na sa 2 million views ug libuan ka mga reactions. Finale week na sa atong giatangan nga panagsangka sa Voltes 5 team tali sa Boa Zenian Empire. Iyahay na og pagpangandam ang matag habig aron maangkon ang kadaugan. Walay buhi ay sa nahibiling 5 kagabi mga kapuso pagkahuman ka na sa 24 oras.